Hi guys, matsong adlaw ninyong tanan guys. Kami na pod ni Kin and Kim Burato Vlog. So guys, daghang kadyong salamat sa kanunay ninyong pagtan-aw sa mga videos. Kino, thank you kaadyo. Hapit na may makaadtog makdo. Wa pala man agamang pin. Salamat kaadyo. Labinas ka tumang tan-aw sa mga videos nga di nila ipanglakted ag kuan daghan kadyong salamat ninyo guys. So siguro adto na may umabot nagpin. Pin na namin manggihuwat guys. Maka kuan nami. Sundan na matag-chika, sundan pun may kain dari kaya kung kuan. Musad ala mga tilapia. Tilapia ang pinirito. Bok mga an ba mo na ni? Nasawsawan po na madari suka nga daghang sili. Mo man dyan yung favorite sili. Muluto dekot. Dekot. Yan kog dekot. Kumot man. Kung man na magpangaak mga sikiting uban. Kuya sa indah mga pangaon. Ito guys. Ay si Eden request kanina nga magpa-video siya sa isang kanta-kanta. Kaya isa ko nung isa na lamang ko nung iagis kanta-kanta. Tapos pastilan. Na naka-video ko niya og karidyo. Kaya pag sige niya kamulog kanta niya may nagpa-sounds na rin sa mga dee. Lain mapagkaadyo o nagsige si kanta sa video po kung sa agdarhi paspikas na si susang sa lang kasuga. Gabo ala sa gotong na video nga nagkanta siya. Mga taninjo, salami among suga da tilapia. Ba mukaan ba mong tilapia ang pinakas? Hindi mo mangaan, kaan mo ko. Paling angka na tao, ang tayo pilig ka nun, basta di lang mo makahilo. Guys, no? Ito guys, request mas idi nga magpa-video si Jack kay Jack kunong nga na kuno ila istiri diyan na lamang kunong diyan na lamang kunong ipaagis kanta-kanta sa video ko ni sa karidyo guys mo man to laging kasugod sa istiri tanawa laman ninyo sa guys sa isang video nagkanta kay halang pang i-upload na nag-upload. Shoutout ko dihas tanang nagpa-shoutout. Salamat sa kanunay nagsigig tan-aw na mo nga di nila ipanglakted tong mga kuan diha. Dako jud mo ka jud katabang, dako jud mo ka jud kamo jud may isas mga nagkuan nga maka pamakdo na ko sa mga bata. Kay ug pala magmakdo guys, hagbay ra, lado naman. Asa man napag mahagna? Mahagna. May makdo dari. Kasagna lado. Tingnan mo biyahe kami. May burger dari galing kay pangbuan nag mga kuan. Kabataan. Guys. Daghan katong salamat guys kay makapamakdo na sa mga bata tungkol nagkamangpin. Dangad ninjo. Nakaadya ka ang pasalamat. Yung Ginoo na dili mantigo ninyong tanan sa inyong kaadyo. Sabi na sa katong sigikan ang namo arang kadto ka thank you kaadyo. Katangad ninyo hatagan na nahuog katumanan ang ipangandoy sa mga anak kung kaadtong makdo. Nalipay ko kaadyo guys. Pin na lang sa imong giwat. Umpo jud kung abot na ko. Okay. Arong kaadto na mighagna. Pauban man ming lorami. Mauban sila para me? Pauban tanin sa habang kalibutan datong pinpin guys nga kalibutan lagi taon. Tungod din jo guys makamakdo na kang mga anak manang salamat ka dun yung tanan. Tungod din jo mahatagan hagilang pangandoy. Salamat ka dun yung tanan guys. Sa nang lipada. Lagi siguro to pang makdo ay. Nay sobra. Puhon ni kalas Ginoo. Nakoy tabangan na po'y tagaan ko kuan. Nagmayng share sa kuan. Share po ko gamay. Katong dahil dapit sa mga nga kabaw kung katong medyo pod nag kuan po. Kaya pod na magsitwasyon. Nami man ay atong blessings nga kuan nga share pod nato. Sige nagmay ra gud. Basta kayo kuan na mo puhon guys. Para mo pa i-update puhon. Puhon ka Ginoo makadawat namin puhon. Ginoo. Unang sana pamakdog hang maanak kay mo lang unang gi kuan mo na ilang unang gi request na mamakdo. Ang pupas nila load sa maanak kay ulit ka atong makdo ko. Halagyan natin sa probinsya nagpudo. Dagatang makdo to lado.
Kung nagsara dyan makamakdo. Yung mga anta ninyo guys, natanawa lang ninyo ang video diha ni Edi. Thank you ka dyan ninyo tanan guys ha. Sa kanuna ninyo pagtanaw nga di ninyo i-laktaw. Salamat! Tanawa ninyo ang video ng Edi boy guys. Salamat. Corazón Nag-concert naman ka. Aray corazón. Isa na naman ko na ikanta. Kisang kagaong nga. La-estiri. Pilan. May guna ang buwak ha. Ang yangang narira ay rira ay sarang ako Teteri at saka lalo po si Tatay Ariston Tay at saka si Nanay di magkakitaw nga dautan Day, sanay maling ka niya, agwag ang saktan, baka sakal, baka iiwan ka. Tanda-tanda ko pa, sige lamang ko. Ako day, detiray. Day, kana maingan sinutino nga. Ay, bayarag. Kabaw. Bagka sa may mong bayarag kapat ka baka. O hindi tiray, kaya mong manjami. Hala, aron tire, bayarag mo kagapat ka baka. Stilan. Di makahilak malambog ko inga na mga inga. Unsa mo ra na pagsuli nimong luha? Di bitaw sa bilang na. Ako day, Kaya nga. alam na bagong syuta mo. Aron tire. Sana'y malin ka niya at huwag kang sasaktan. Baka sakali lang sabihin mo bakit ganyan. Yun ay nagsawa na. Bakit ba ngayon may mana wala naman samba wala ka rin utang bakit ba Malagi ko no. ano ang kalagay nun Queen Ikon ako taas ang ilong to, taas magpagsimod. Bawi. Hybrid ko sa piriko. Murag simot to ko ay palagi. Na hybrid ka spiriko. Nagbutod mo piriko. Wait, na kay Wala jud kakakabot og kwarta. A few moments later. Guys, ang lipadas mga chikiting. Inday. Lipada dia. Tanawa sa man. Napipitsa dia. Day natug Ang dia. lipadan taon nila, guys. Day natug na batang gamay dia. Mama. Alat. Mana? Wala din. Kuasa kuan niya bigunti ka tanga abrahan niya. Ang lipada nila guys, na pizza ug kanang naay apple ug orange. Huwag kasi rin kuya ko. Wow. Sa sila dari guys. Guys, kaya mo nang i-open nagilang pizza. Diya, excited na mga chikiting. Excited na mo be? Gunting nga be. Okay. Si kuya lang day. Sa muning guting. Tara nga dali. Kadut ka. Kana. Okay. Kas na haman dapat buksan. Dito sa open. Ang Wow! raman ketchup ni Jo. Lami be? Sa kata sa kuan. Ayun, nabutang ikaw. Nakali na kita. Wow! Dana guys, te ah. Sarap naman. Sarap naman yan, oh. Sige na. Kuha naman? Ba, kana pa. Sarap. Nga, kuha na day, ini ya. Ako na ko be. Mana ako maka. Nagwasyurhan na ka. Oh, mana? Kuya, mana kuya?
Nganta ninyo guys. Enggak. Data. Nganta ninyo ngaan. Entak. Kapay lang one guys dia, ng prutas. Apple o orange. Tagsa sa lang tuludan eh. Karing kuan orange, tanga-tanga ara sila. Tengah ratus apel. Nganta ninyo guys. Nanti ya, pizza. Apel. Hang mana lang. Hang. Tengah sama be. Hang eh. Hang nak kaju mahoi. Hang nak magal na. Kak na mak. Di man? Di man hang be. Kuan be. Hang. Ano day lang? Ang kabahang aman na. Sabi? Saan ba? Ni. Abot na kote. Nganta ninyo ngaan. Abot na ting. Ano? Taman ba? Sabay mo ba sa baba? Di mo ba? Skin day? Ha? Naa. Tog 13. Butang na, butang. Butang anak. Pwede sa Cloud9 sa ikuan be. Ano ko mabi? Cloud9. Pila man na 13? Ang 13. Ano ko ato mabi? Pwede sa kung nawas hindi ko. Kabuk ko. Nawanan, kabuk. Karain mo be, apple? Apple lang? Apple. This one. Unja na. Orange, apple. Tidak laman. Unja na. Kanin lang mo ha. This one ha, baby. Okay. Tubig ko na te. Sige po na te. Kay Liyari guys dia. Orange cake. Buh. La. Sa kain palit na naman, dagka lagi. 25 bag isa. Tengok mo dari kuya. Tengok ra sila dari guys. Sa kay sa kuan. Sa nila inayan. Orang managkuan. Butang labi kan ana be. Kana na siya sangkis. Ka guys dia. Ke si Ja sa benching ko. Buok. Ang karing apple mo itag jis ang buok dia. Gis ka? Nagmay mo siya. Ano may kuan. Kani may pakas mga bata. Merong kuan. Ubo. Was ubo ba? Ma. Parang lagi nagbuong ng porma. Ang man. Mo re tabang nay? Tengok sila kin-kin dari guys dia. Uy, nag-ubo man ka langga. Ang kawawa naman niya, giubo naman pagka. Oh, pastilan ng bata. Ang isa o, sige hiling higda ang isa te. Ha? Okay. Baby, kay hapit na ta magmakdo. Be, paadyo na subo kay magmakdo na ta hapit. Abot na kamang pin, guys. Makamakdo na may puhon. Abot na kamang pin. Anang iluto siya, di man niya kuan. Pay duwa. Anang iluto si Inday. Jollibee. Iluto nyo na day. Ilagyan sa pahilot. Hadlok Di man. patanawon sa kay. Mura magbungo. Buong na. Buong. Tengah sila. Nami be? Nami orange? Dali kayo kay mo to tag makdo. Makdo na ta. Makdo na ko nami. Nami day? Nami ko no guys. May palitan og orange kay sa aroma o. Dali kawa ng ubo. Panuhot sa ng ubo be? No? Sa oy nose. Gay ko ba? Di pa yung nagbatang gamay. Day apple ya Pagsa mo mo rin kakin-kin din isa ko. Hindi pa din isa. Lagsa sila sa apple guys. Orange may ganahan mo binong. Hindi rin. Kim.